Wow! Bago na po na fishing spot, bay! Wow! Sabi ito, bay? Ayaw diya kay hadlok na ba kay dado kay na mga dagko kay mga piranha diya. Tinuod pa din ang piranha, day! bahala. Ano ba sila? Ano? Birahon na ako, be! Urot naman dito, bay! Nakapingwit na lang yun minisamsam o ka ng Nemo, bay! Susok makaon ba ng Nemo? Gipulutan na ako, toy! Nangita na lang kuglain nga lugar, bay! Nga kanang pwede pa pingwitan, bay! Kanang walay hadlok bito nga mga isda! Makakuha lang siguro. Di man dyan ako tagaan si Taklo yung si Samsam. Sige bitaw silang panungog. What? Wow! Bago na po na fishing spot, bay! Sure dyan ko, bay. Wadyo sila katuod diri, bay. Ako pa dyan nakauna diri, ha? Lubog man, bay. Testingan lang daw na ako, bay. Basta na daw ako'y makuha. What? Wow! Sabi ito, boy! Wala raguro toy, isda raguro toy. Dagko gurnig isda diri ba kay dagko magkisaw-kisaw man sila bay. Paldo si kuan ni ron kay ako ra isa, wala sila takloy. What? Hoy! Hoy! Nakunsa man ka diya? Nagnita og isda. Ano day? Ayaw diya kay hadlok na ba kay dado kay na mga dagko kay mga piranha diya. Tinuod pa din ang piranha day. Bahala jud ka daw di ka mutuo sa kuha. Una ra man ang panahon. Dili oy, tinuod lagi. Yate ko jud ko nimo gyud para matagaan ta ka og isda. Dili oy. Bahala ka di ka mutuo sa kuha. Ikaw ra jud makuan daw mapahamak. Bahala ka di ay, may pamuawa ka diri ha. Sige makapangadlok. Ingon ako nimo ha. Sige jud. Sige makapangadlok di ha. Sige pangadlok bay, munguha ra dito kuha na ko bay. Wala, dili man ko mangadlok. Giingnan naman tika kay atong isa itong niyaging adlaw kay narabay gikaon diya bata. What? Bata day ko day, dako naman ko. Miskan pagdako kaya kay kakauno nato do. Mga dagko ra ba kay itong mga ngipon, mga bangkil niya. Kaya jud ka usapon na to nga murag junk foods. Hayay kayo sila, makakaon sila murag lechon. Bahala ka di oy, di man ka pabadlong. Hinoon, imong lawas mura makaglitsyon bili. Bahala na ka diya Lakaw na dito ka, samok-samok raman ka sa akong fishing light diri oh. Bahala ka diya oy. Asa kaya na sila ba sila? Lo! Lo, dakuha ni oy, dako na kay ni karon ba? Birahon na ako, be. Hala, unsa din nga isda, boy? Hala! Piranha man nga gamay, boy! Pwede na ni oy, makaon man siguro ni, katong ingon ni Lolo, katong sinigangon bitaw. Sulod na ako di sa sudlanan, di na ka makahaway, mo na tikang kuan, pinirito niya. Isa pa daw, be? Last na ni, bay? Oh, no! Unsa tayo kung natingog, bay? Langgam ra siguro toy. Uy! Unsa ba da? Pananaw ni mo ko, nagunsa day ko. Ikaw pilisupo kay ka. Kabalo ba ka ginabawal ang pagpamingwit diri Ano man daw, imuha din ni Dria. Di lagi pwede nga pamingwit diri kay na ako'y binuhi nga dako. Unsay dako? Binuhi na ko nga dako ba? Adlo ka po na imong binuhi nga dako kuloy. Katong makaburos. Ikaw nung mabugal-bugal kay ka bata pa kay ka. Hawa na kay makakuha na sa kong kwan binuhi dia. Last na bitaw ko, sa man na siya oy. Lakaw na lang ko oy. Ayo kinilakaw ka. Pakaon sa ko sa kong nga binuhi be. Uy, toy. Lah, dakuha na ba ani? Tingnan mo ni mao. Naunsa na ka? Ayaw ka gidya kay nadako kay bitin. Bitin gyapon. Alangan siya kay sige siya pang nungog ba niya, sige kirang pangatik-atik ba, sige pang hadlok bitaw. Nya siya dito'y talawan di kayo boy. Talawan man kayo, mura magwala gituli. Bading ka boy, bading. Oh no!
Sukban ako. Ah! Tinuod yun ay! Dagan! Ay!